Okay, maayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Anan po ta mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan CONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Lunes, tibuo kalibutan, no? Disyembre 16 no, kay ugma na mga higala, no? Ugma na mga higala ang Misa de Gallo. Nahala, no? Ready na mo din ha. Now, kami diri kaluoy diri sa Ayungon. Di pa mo dyan may ready kayo, pero we are trying our best, no? Nga makumpleto gininamo no kay karong gabi mga tulong namig sayo, no. Nga naman mumata patag sayo ugma, no, alas 3 pa ko mumata kay andamon pang simbahan tanan daghan pang andamon, so muna nga expected nga medyo daghan kay tao alandamon kay first day ba yan, no. So muna nya ampo ra ta mahigala nga walay brown out tinuod na mi diri kuan kining gitawag nato generator. Pero mo kuan lagi mo lapse po og mga 10 to 15 minutes para ber maka-andar tagbalik kay dili baya nato kuan ato pa baya pong ipang off ang tanan nga mga kuan para ber ta mapaandar aron di po makalitan atong makina, no. Kay daghan baya kayong nagsigaw niya pakalitan nato, medyo po maugnok po og jutay na basin hinuon og makalitan, so i-off usa ang mga kuan tanan, plangka tanan, dayong ang mga switches i-off lang usa, dayong paghuman pagkuan na mo engage na ang makina, ihinay-hinay nagpasiga, at least dili po maugnukan, no? So mulaps gyud mga 10 to 15 minutes mga higala, no. Pero ampo ra ta mga higala nga wala gyoy brown out gikan ugmang adlaw paingon na kini sa Kapaskuhan, no. Walay brown out na labi na gyud kung makadlawon kay mo man nga panganahuna mga higala nga medyo critical kay alang ka nato, no. Okay, mo na po na matatag sayo dala, no. Ang hagon ako pero katong mga nagdebosyon sa Misa de Gallo pag matulog mo sayo rong gabi, no, aron nga unya ang mga alarm clock, no, kuan na gyud andaman na tanan din ha kay para nga walay problema pagmata. Hala, no. Nahalin na tayo galas sa ato nga CBCP News, balitang simbahan ining kamudtuhon. CBCP names former Rome Chaplain Executive Secretary of Migrants Ministry, no, na matud pa si ang kuan mahigala, no, kanang ang Migrant Ministry na ito. Wa man na ako mabuta ang pangalan mahigala ha atong tanawon. Migrant Ministry nga mao si Father Ricky Hente, no, usa kini siya kanhi ka chaplain sa CBCP, no. CBCP names former Rome Chaplain Executive Secretary of the Commission on Migrants and Itinerant People. Abi, no, ang kasamtangan day karon usab nga obispo sa kining ang ato ang executive, ang ato karon nga head na sa CBCP mao si Bishop Socrates Misyona. Nahala, no. Padayon ta mga higala sa ato nga mga buhaton na ining kamudtuhon. Abi, no, ari kita na higala, no, ari kita sa lain nga balita. Philippine First Venerated Image of Nuestra Señora del Camino enthroned in Antipolo. Nasa ato pa na enthroned na mga higala, no, ang imahe sa mahal nga Birhen Señora del Camino dito sa Antipolo. Aboy no mahimo kadto mahigala mga balitang simbahan na ining kamudtuhon, ug ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi na padayon ta mahigala ari kita sa ato ang Saint of the Day no December 15. Aboy na mahigala ang atong Saint of the Day karon December 15, Lunes, no, mao si Santa Maria de Rosa, no, a fearless sister
of the handmaid of kining o sa manigala chich handmaid of Christ, no? Handmaid of Christ din sa, no? A fearless sister of the handmaid of Christ, no? They fearlessly work in the hospital during World War I, work tirelessly for the wounded civilians and soldiers until her death. Grabe po na ni si Santa Maria de Rosa, may nga Saint Rose, Saint Mary of Rose, no? Kay kuha na siya, walay kulukahadlok mahigala nga niatiman sa mga nasamdan, no? Panahon sa unang gubat sa kalibutan, no? Nga nangasamad nga mga gitawag og civilian o sundalo, no? Ano mo kini siya si Santa Maria de Rosa, no? Saint Mary of Rose. Nahala, no? Padayon ta mga igala sa ato ang pag hisgot sa ato mga buluhaton, no? No? Matod palagi, no? Og mga adlaw mo naman ang unang adlaw usab sa unang adlaw sa ato ang kuan kanang sa kalaning Misa de Gallo. So tulog tag sayo mahigala, ha, aron nga kondisyon kay taong mga adlaw sa ato ang pagmataog sayo, no? Abi na ari na ta mahigala sa ato ang katikisem. Ang atong topic karon mahigala ang usa ka kontrobersyal kaayo mahigala nga kining topic, infant baptism, no? Bunyag alang sa mga bata, no? Mga bata, babies, no? Sa Canon 867 matud pa diri, obligado gyud ang mga ginikanan nga pabunyagan ang ilang mga anak first few weeks after birth, no? If the child is in danger, hinoon, if the child is in danger of death, without delay, gani pwede rabisan kinsa, no? Mo ay mubunyag sa bata basta ang gamiton Trinitarian formula. So nga Trinitarian formula, bubuan ba? Ug ako nagabunyag kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Tawgon baron nimo nga Edwin, no? Edwin, ako nagbunyag nimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Ara sa kuan sa bata alimpulo, ha? Laro, bisan man na bang basta nagungaw sa kamatayon ang bata. Pero kung panalitan og dili gyud madayon, inyong dadon og simbahan para ipatiwas gyud ang uban pang mga rito kanang pagbutang og kinibitang sa ngalaani, pagbutang og krisma ana, no? So mga mananabang, ha, mailhan man nimo na mga mananabang nga kanang bisan mga nurses, mga midwives, makabantay gani mo nga ang bata is in danger of death. Paniguro lang nga inyo yung bunyagan. Bisan kamo nga dili mo kuan, dili mo mga pari, dili mo mga obispo, pwede mo mubunyag basta in danger of death. Okay, no? O yan, sa John 3 chapter 5, Jesus said, "Truly, truly, I say to you, except a man be born of water, he cannot enter the kingdom of God." So bubuan tubig yun, ha? Tubig yun. Because babies are born with original sin, they need baptism to cleanse them so that they may become adopted sons and daughters of God and receive the grace of the Holy Spirit. Jesus said to the kingdom that the kingdom of God also belongs to the children. No? Unya sa Mateo kapitulo 19 verse 14 niingon si Kristo nga paduula kanako ang mga bata. Sa ato pa nang ma-interpret as pabunduula, ato pa bunyagi ang mga bata. Ano? Unya sa Salmo 51 versikulo 5, dauntan ako, sukad ako mahimugso ug makasasala, sukad ako gipanamkon. Sa Marcos kapitulo 6, kapitulo 16, ang mutuo ug magpabunyag maluwas apan ang dili mutuo silutan. So we practice infant baptism first. We have other godparents. In modern history, baptism of an infant or child, the godparents makes a profession of faith for the person baptized and assume the religious training of the child together with their parents. Doon ay mga laing relihiyon may gala nga dili gilagin nila pabunyagan o gagmay pa. Padagko na gyud ko si Kristo gibunyagan man nga dako. Na dili na mo ay question kung unsa dako na ba o gamay pa ang bunyagan. Ang question is, no? Gitawag na to
maluwas ba ang bata kung simba kog mamatay kini unya wala pay bunyag kay doon na bayay giingon nga ang mutuo ug magpabunyag maluwas apan ang dili silutan, no? Sa ato pa kinahanglan day nga ang bata ato gyud nga paso ato gyud ko ay ampo, no? Kay the kingdom also belong to the child children, no? Klaro, no? So kuan lang dili lamang ta maglalis kabahin ana, no? Kung kamong mga laing relihiyon ganahan mong dagko na ninyo pabunyagan inyong anak, inyo po na. Kami pong mga Katoliko, ganahan man may nga mabunyagan og sayo ang mga anak para mamembro gidayon sila sa ginghari sa katawhan sa Dios, pwede ra po na, ha? Magrespetuhan na lamang ta, ha? Dili lamang ta maglalis kabahin ana, no? Ginagmay ra kay ng mga butang para atong lalisan. Ang atong lalisan mao mga dagkong butang sa mapananglit sa kanang ghost project, no? Ghost project eh. Kining mga higala. Kini bitaw ano masigutan na malaman na mahigala, no? Kini ba taong kini bang paggamit bitaw sa kwartas gobyerno? Basta ayuhon ra ni mahigala og gamit, makatabang baya gid po ni, no? So katabang gid po ni kay panalita, no? Kanang kwartas gobyerno nga gibutang diha sa mga ghost kanang mga flood control mga ghost flood control projects. Sa ako na ginaingon, kung gibutang pa lang unta na sa gitawag na to water impounding area, kanang mga dam ba? No? Kanang da ang dagko kayong dam ang higala. Usabay na sa makatabang, usabay na sa makakontrol sa kining gitawag na to og baha. Kanabang dam, usa na makakontrol og baha. O kanalitan, ha? Ang example mga higala doon ay mga Magat Dam, mga Angat Dam. Magampo gani na sila bagyo. Mayroon na silang mga tulo pa ka bagyo para berma. Sa ito pa, mga tulo pa ka baha para mas mapuno ang amo ang dam dire. Sa ito pa, kinang makatambang kayo dako ning dam kay ma-impound man ang area. Kanang matigom ba? Matigom ba ang tubig? O instead nga makahatag og kalisdanan sa mga tao, makahatag pahinoon kini og kaayuhan tungod kay mahimo man kining irrigation, mahimong hydroelectric, mahimo man kini gamiton para sa kinang gitawag nato og kana ba tawong himuon bang kana bitang sa mga water kuan ba, no? Water company, no? Kana bitang ni mga Manila, no? Kana bitang ayong mga water districts ba, no? Makatabang pa man ang mga tubiga sa mga water districts nga imbis nga mogamit sila o kining gitawag na to pumping station nga mogasto sila gasolina. Mas maipag-ari na lamang ta sa kuan kana bitang mga water impounding area, mga dam nga maoy himuon nga tubig din ha sa mga pareho ba sa kuan? Pareho ba sa Manila nga gikan man na sa mga dam ng ilahan tubig? No? So depende na gudagay na kay og flood control na malamay hisgutan, mas maayo dagway nga atong estudyuhan og maayo sa atong lugar aron nga ang tubig matigom ug magamit pa noon sa daghang kay katuyuan, irrigation, mga water districts, hydroelectric plant ug daghan pang uban, no? Unya reforestation kay kalagmitan gyud sa mga duol bitaw sa mga dam, i-reforest man gina sila kay aron muligon ang mga kilid-kilid ba aron dili ba mo buak, aron dili mo buak, no? Nya makatabang po ng mga reforestation nga mudaghan pa natong tubig, no? So kita diri sa Pilipinas atong gamiton ang usa sa atong mga resources nga dako kay ikatabang unsa man kining ato ang mga baha. Kining atong mga baha. Instead nga ang baha makadaot nato, ang baha makatabang na hino nato. Muna gwapo kayo nga flood control project kay making use of the flood, no? Kay ngano man imbis nga mudagay dera ang mga baha paingon dito sa dagat, mudagay day na paingon sa mga talamnan. Kay gi-control naman sila, no? A little bit of a technology lang. Nya gamito nato kanang inyong gipanghimong mga flood control nga usahay pud mag-uul pud ta kay wala pud mapaangay sa eksaktong lugar, ha? Suggestion na ako, ha? May estudyuhin ko ninyo na mga engineer na malaman gid mo nga mga maing laki
gamita kuno ng inyong pagka-engineer aron makatabang pud nato kanang inyohang mga gipanghimo nga proyekto. Okay, Roman Catholicism, CCC 1457. One must confess serious sins at least once a year. So isip mga Kristiyanos di ay, gitawag kita aron nga unsa man mangumpisal og mga seryoso kay nga mga sala once a year. Kay uban po din noon, dili kay mga seryoso, igo ra ba nga unsa ba nakayaw-yaw og jutay mga pesal na madala na siya og kana bitang act of contrition kana bitang panahon sa mesa. Pero katunag yung mga so-called na ginikanan, wala na mo simba og kada Domingo, nakapanapaw, nakabuhat og dautan sa isig kaingon kuan na gina no kanang gitawag nga to katunag gid ng ikumpisal na gina siya no. So unya sa CCC number 1457, after having attained the age of discretion, each of the faithful is bound by an obligation to confess serious sins once a year. You know? Kinahanglan gid niya. CCC 987, after having reached the age of discretion, each member of the faithful is obliged to confess faithfully his or her sins at least once a year. No, grave sins ha. Kato mga grievous kay nga mga sins, no? Unsa man kalagmitan ang mga grievous nga sins. Kato bitang gitawag nato kanang mga mortal sin. Ito kanang mabasa sa canon sa CCC number 1857. So unsaon na nato pag ila, no? Nga ang usa ka sala bugat, mortal ba? Grievous matter. Ano bitang grabe gyud ba, grave matter makaingit kang grabe gyud kana bitang musukol gyud kas ginikanan og kanang blue by blue gyud nga singkahanay. Dako na kay na sala no. Makakuan ra ganit makasingka ra ganit nagamay samot na gyud nga imo nagyong tubag-tubagon nga murag dili na ginakanan nimo. Wala na. Grievous na delikado na kag mortal sin na all full knowledge. No, full knowledge. Sa ato pa nakabalo yung kang sala ng imong gihimo nya imo ra yung gibuhat tungod sa imong garbo. Ayan, no? Delikado kay kana. No, and then complete consent. Nga sa ato pa wala na jud kay pagduha-duha sa imong buhaton. Sa ato pa kumpleto na gyud na nga paghimo niya na. A sin of grave matter which lacks either of the other condition is not a mortal sin. In such a case, the matter is grave but the sin is not. Sa ito pa, kung panalitan ha, grave matter, complete consent, apanwa po ka kabalo, nga sala din na, dili na siya. Or maybe, kabalo yung ka nga sala na, pero di po grievous matter. Dili ba bugat ka, okay ra po na. No, pero kining grave matter, unya full knowledge, pero wala, gitoklod ra ka ba? Gituklod ra ka, wala gyud mo tuyua, man dili complete consent, wala tuyua, muna siya no. So nya one commits venial sin when disobeys the moral law in a grave matter but without full knowledge or without complete consent. Okay, klaro? Beno din nila sa takutob ha. Nya sa James chapter 5 verse 16, busa pag sugiray kamo sa inyong mga sala ug pag-ampo alang sa usag-usa aron kamo mga ayo. Ang pag-ampo sa tawo nga matarong dakog kahimuan. Unya asa man kamo sulti sa imong sala? No? Adto na lang siguro sa adunay katukod pagpasaylo. Kung atong basahon sa Juan kapitulo 20, bersikulo 21 at 23, unya si Jesus mingon, mainyo unta ang kalinaw ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisultiriya kini ug unya gihoy pa nila sa og giingnan kun pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tawo gipasaylo kini kung dili ninyo kini pasayloon ang ilang mga sala dili usab kini pasayloon. So pa dako kay yung epekto kining konsente otoridad nga gihatag ni Kristo ngadto sa mga apostoles. Unya ang maong otoridad sa pagpasaylo og mga sala gihatag kini, gipaambit kini sa mga apostoles ngadto sa mga kaobispuhan o gipaambit pod kini sa mga kaobispuhan ngadto sa mga kaparian.
So muna nga kuan na gyud ta, no, kanang pangumpisal na gyud ta, no? Aron gyud nga bawi ning ato ang mga sala-sala, labi na gayud ko mga dinagko. Okay na? Bino dinhi na lang ako kutob, ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia, ka manamilit na usab kaninyo o manalangin ka nato ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tapos na ang ato ang pagmisa. Tapos na ang ato ang pagkatikisis. Dado na to ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Mayong Muntu, Pilipinas.